Ayan lang, kadako. Kadako, gito, Odrin. Imbis nga mahadlok og mabalaka, na-amaze ang usa ka grupo nga nibakasyon sa usa ka resort sa lungsod sa Don Salvador, Benedicto. Dihang patubang na unta kini nga mag-CR apan gisugat siya sa usa ka gialigahang kobra o kunbanakon. Sa gawas, presko nga hangin ug nalingaw sa pagkaligo sa swimming pool ang grupo ni Dranriv Chudoso ug Reverend Father Rene Sandag samtang nag-reunion sa lungsod ni adtong Abril 28, 2026. Apan pagkaalas 10 sa buntag, usa ka wala damhang bisita ang nabulabog. Padulong na unta maligo ug mamunlaw si Father Rene sa pansayan sa ilang cabin. Apan dako ang iyang katingala sa dihang usa ka gialigahang bitin ang nagpahulay sa sulod sa anidoro. Gisaysay ni Dranriv Chudoso nga nigawa si Father Rene ug giingnan sila nga dili usa mo gamit sa basin kay naay bitin. Apan gatuo si Dranriv ug ang lain niyang kauban nga ga-joke o nang prank lang si Father Rene. Hinungdan nga gilantaw nila ang sulod sa anidoro ug nakita nila ang gidudahang king cobra. Si Dranriv nga usa ka mahiligon sa mga reptiles wala mahadlok. Gikuhaan pa niya kini og video diin makita ang gidak-on ug ang talagsaong pattern sa panit sa bitin. Gani nag-volunteer pa kini nga iyang i-rescue apan iyang namatikdan nga dili kini ordinaryo nga bitin. Imbis nga malisang, nagkinataw-anay hinuon ang grupo. Mapasalamaton usab sila nga wala kini mipaak sa higala nilang nagamit sa maong CR sa wala pa madiskobrehe ang bitin. Dali silang nangayo og tabang sa management sa resort ug gihangyo nga dili patyon ang bitin kundili itugyan kini sa DENR o Menro aron ma-relocate sa luwas nga dapit. Sa usa ka opisyal nga pahayag, ang lokal nga kagamhanan sa Don Salvador, Benedicto nagpahinumdum nga ang ilang lungsod kabahin sa Northern Negros Natural Park. Normal lang matud pa nga naay makit-an nga wildlife sama sa kobra tungod kay buhi ang ekosistema sa dapit. Tungod niini, giawhag ang mga turista ug mga residente nga magmabinantayon, likayan ang paghilabot sa mga ihalas nga mananap ug i-report dayon kini sa mga otoridad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music and News Authority.